Hey guys, majong buntag. Gamunot na si Papa Junjun kay magbiko. Magbiko kung gamay pay nangad sa Halloween. Nakoy bunot bi, di man ka kamao. Mikloy. Sus si Mikloy namang kadiha. Alam maigan ka dang sundang. Dito Dali ba maigan ka dang sundang? Chikang ka. Samo ka na. Simo trinok sundang. Dari ba? Bala ka. Maigan ka dang sundang. Minsan ang lagpot naman binantanaw eh. Ang lagsik na ni Jang Lubi. No, ni sulod. Kina di. Kina. Basig buang na. Ha? Basig buang. Nadi kino na buwang wa man. Naoy. Nadi. May nag-abri way sud. Wala ni sulod bi. Ako pa bi. Iyo kay manusok. Nilan dyan dianad magbunot. Arang kaluoy. Karon ra nga Halloween siya nakabunot. Das niagi. Basta mga Halloween ako naman magbunot. Ako yung magkudkod. Ako tanan. Karon. Pasuwa dyan siya natagbuot. Yawa na siya maanad magbunot. Ay nabuslot na inuon. Nansa naman na. Kudkod babaka na. Ha? Siguro na magkudkod. Grabe giapil magbunot. Magtib-tib. Mau kan man. Nabuntan man. Ano man nang ipanundog og buteng. Pindot trabaho kay baga kayo. Ano bot-bot dali ni ko. Susagi jang but-but. Ka ba? Parang kakiyot ang but-but. Oh. Masisod sa lubing tagkan. Bot-bot. Naahat man ang pagkaladya pa. Uy. Ha? Agad siguro ng lubiha. Ako yun na panilab. Uloy. Ako nang tangtangong kaya ron. Nigligwat madali na tayo. Huwag na maguligay kay ligwatan. Balik niya yung sundang. Pahak na po. Kaluoy. Pahak na pa ng kinatron. Layo. Adi pa nandog ag buteng. Ikod-kuro na. Agad mo siya ng labi. Mura man nagdabong pa. Naahat ng kaladya. Parang kasabaan ka ba? Loy ka adyo ang gitsuras. Buwan na. Ning sirong. Benta. Ang mata ni sirong. May lakon. Okay. Mo pa ganina. Magbunot. May sakitan na. Gibuslutan na ganun. Ano nang gitsura. Loy ka adyo. Hindi madrawing mo na oh. Luluwi naman ini mo. Kabaw ka ba? Kipangan ako sa syudad. Ako kipangan sa bukid. Munang sabta nga ako mga lihok. Very good naman na. Nga na mo dyan na basta first time pambuslot tag kanat. First time pa man mo magbunot oh. Mo ni tabo basta first time pa pag ikaduha perfect na. Oh, perfect na. Okay, magkagod. May na ko nito sa akong buwan. Kalami sa butbut. Pero tayo magkuhan ako eh. Ano ba kaya trabaho na ako nung tumalang ako. Na. Nagkagod na si Papa Junjun kay magbiko. Si Sarap may gabunot, si Sarap yung magkagod. Hindi mo ko na siya pa kaguron. Hindi mo ko na pa kaguron. Kuray mo kagod. Ayaw, may mga suka.
makaon day kurog biko. Hayahay di magbunot, di magkagod. Tabi na min kuy. Kakaon na pud mi kuan guys, biko. Ano magidengag agang kuan. Gidengag na naho agang pilit. Na guys. Isa ka kilo ra ni nga mo ang bikuhon. Ano naman kay nunod. Kami ra man koy magkaon dana kay si mama. Mukha nas mama gamay. Kay tamis man. Pwede naman magpagod kay 6 months naman gikan na operahan. Ako na pagbi. Ko lagi. Mama pagod kura. Kod rin aron makakaon ka. Di bahala di ko kaon di ko gusto. Man muglubi. Silingan. Atong mga pinuwakan. Oh. May pinadalo nga. Ha? Pasaka lang kita din. Isod. Dali ra man di mo magkudkud og ikaw magkudkud. Ha? Dali ra. Yung kadugay. Magkudkud. Hindi mo rin kung gilabulugan o kay para sunod ako rin magkudkod. Ako dito magkudkud. Bukod. Magabigat mo magkudkud. Ano laging kudkura di mo gilugod. Asa? Lahat yung tugod ko rin kay. Kaya naman to. Siya. Huy! Sa panigiringan! Smikler pa, simple-simple na smikler. Ano, nanguhit na. Tura na. Daghan o, sa do kalubing gagmay. Isa ka ba kung nakuan? Kaya ang kilit di palitin. Sa kilo. Kaon. Kani mo mukagpan di sa kabuok. Pawasid law. Pero kadad na rin na pa na madyo. Madyo na mukha nindalan mukha sa kabuok. Napod madyo kadad law. Iangat na si Jack. Kinudkod. Ba ako napod bi? Yan na guys, sumanagkudkod guys sa tananing kemutan. Ini topik ato ang i-kemut kerong ma. Huwan dyan dyan duga. Sa kabaso. Kaya na putag biko. Biko mo diha. Sagi panghidlaw og biko. Hari lang mo sa kusina ni Jijin Burst. Kaway mo kaon dani. Sigurado ako ra po'y magkankaon dani. Di jonjog sigiyan ni hura na silang mag tiyam-tiyam. Sa gusto mo kaon biko are. Kay bawa ko na sige laway na biko ron. Kasi excited mo kaon na biko. Oo, hindi lagi mabli ba? Ano na? Oo, tumayo. Bundak mo. Buang. Kung labag mo. Diyos mo sayang, ibutang na rin. Ang gabi na? Wala na mo tayo. Bawa nila ako din pumili ganun.
Nandikay na bumoy nani. Kayong pa ko ba? Inampas mamag-Diyos, harap na. Anak. Tumbot lang. Ay, apa ni mahuman? Magpasting na po ka, kaya magpatis na po tas imong sugar. Kaon sa biko. Kaya rong wapay pasting. Masudsud ka ng katuran ha. Saan na? Ito bang lalito ko? Ay sa bawat bukas. Gawin lang ang tagbiko. Ang mga ibang mga OFW, ipangmingaw ng mga biko, kaya wala kakaon. Danis Pilipinas, gabahag biko. Basta ting ingaron, kalag-kalag. Anong magbiko man? Basta kalag-kalag. Muna ang uban ka ng namuli. Di, sa kuwan na magid na dahil. Magbiko, magbiniknit, ngano ka ha? Basta sa New Year. Inanap siya. Sa mga bata kami, inanap siya. Magkuan. Magbinignit. Sana gagmay kami, pansar kami magbiko man. Sigaran may magbinignit. Magbinignit. Gabi, saging. Bulangoy, kamuti. Mabot ano. Namahigat sa kirod. Hintay ng bawat bukas. Guys, natakang na natin ang sinub. Ano na ibutan niya ang asukal. Kasi ang na dahil sunod. Sunod. Sinub. Gata. Kalang sunog mo lang gata. Oh. Sa buhol man na. Hinugay. Ito na hinugay karong makuha-kuha. Sinugay nga sukal. Oh, aman. Karong-karahon, taman malati. Nga ni Raman magbiko. Kani nga ang pan guys, binikuhan. Pinalatik na dyan ni. Mas binikuhan na naiba. Kaya kanan nga yung mga lunok-lunok, hindi sila ganahan.
kay gatikaw-tikaw kay si mama tuwa naligo. Si Junjun tos gawas kay nagpas tricycle. Kaya mabiyahin na pinag balik sunod adlaw. Ayun na guys, sugod na dagay-dayag singot. Nga ni magbiko. Kanang maglatik. Inanglan dyan mo dyan nga. Kuro-kurawon. Doon din mo kuro-kurawon kay muawas man. Nga ni kalami ang biko. Pero lami pag dadyo maglatik kay lagay-dayag singot ba? Lagay-dayag singot guys. So magbiko. Pero lamig man. Hapit na ni na. Hapit na ni guys. Para nang kahumot. Namin tatumbi ko nga pinalunok ba? Hindi man sila gananog na ilunok. Inanad na sila ngayon ang binikuhan ba? Pinalatik. Kapit na ni guys, kapit na naut-out. Kuani, isa ka kilo nga pilit. Pag 3/4 ra na asukal, wala pag isa ka kilo kaya rarapong katamis. Sumupod basta masubras katamis mo ng 3/4 yung ibutang nga asukal. 1/4 na kinugay, 1/2 nga brown sugar. Kapit na ni guys. Para nagpiko. Madyan makaluto. Tagay kay mo awas rig ang bijaan. Sa mapud nang. Sanay pagnon kinay mamalit. Mo awas mo nagbija. Ang ipang kay di na malit, magawas-awas man ni og kuwan. Di mo karawon, ginahanglan mong gadget, di mo gadget ng karawon. Pero apit na ni guys. Ay, musiga. Nanibi kong pinalatik. Pinagasan dyan singot. Nga ni mas nanay magtiko sa una, nakuha ra po din ang nanay. Isinanay mga ingani, makuhaan mga gadget na. Mabiko. Hindi ka naanad pa po kung ingani kung magbiko ba, pinalitik dyan. Lamin tatos para sa Ruben ba nga na pinalunok. Di man sila ganahag na pinalunok eh. Kabuhiyon ko sila. Ay kabuhiyon si Junjun Mukaw na pinalunok. Hapit na ni. Buta na naman. Parang nakaumok mo. Ano pa? I-mix pa man natin. Excited na kamukawin. Oh. Nga ni ramang pag maghimo kalamay. Galingan ba kong kalamay? Ay kalamay, galingan ba kong gas? Ang lain mo na yung mong simot. Ay, nagluto. Batik na niya ang dari ni Muhang Naumon. Ino, gitan, barok. Marami na pagkalimot. Kulban mo mama ganilan. Pag ikan ni sa kuan ba, merkado.
Sa Juman na itong merkado ganina. Papalit ko si Jaguan, Skyflex. Turbaan ko kay nagtanong ko na kay nagngangaman nga nagtinghaja. Nagtinghaja anja nagnanga sabi na ngayon sa natubi ay ang nanya ka dyan tubod tag sa lupa ikan mi nagtukuan merkado wala city pa to magsiya naghagok na nga na din siguro na basta kuhan maglami at tuog hindi ko naon sa siya kinagnganggaman maglami maligjang tuog turbaan lamang ko naon sa yang gisampi ko maning tingog tuog man di ay kami ang manis dyan tuog yan na guys, latik na guys nga ni forma guys basta malatik na ka ng muhawat na siya taman ba muhawat na siya taman latik na ni ito na ni mimix sa katang dinangag na pilit nira guys maglatik rato pa ni bawasan kaya kasi masubra rapid latik ba na tinaning pagnan bawasan sa nato gato ang latik kay murag daghan ra lami man po ni siya kuanan kanang ipalaman og pansisal ba isang bawasan kaya pwede ra pwede nato ibubuo magkuha ang gato ang latik kalami mag-mix na tagay sa kuriga tikaw-tikaw dari yung mga busy at people at aning i-mix ni nga tagang kanon narabay deket sus pay din na ang deket at sa ning ibutang tanan sa nato sagol medyo kaambak ha sumambak ka na hinga mo ang lababo nga tigot try ko mo ni kalami magbiko kaya magpasok-pasok legit ma success sa gimuhang pagbiko di ka makapasok-pasok ana ito na ning i-mix ana guys ito na ning i-mix ning ati ang kanon ang pilit simple ra ni kadyo na ang biko kinaraan na biko nakuha ng isang nanay kasi nanay hilig mo pala nanay magtuluto sa unang mga ingani mo nang kaming mga anak pod kamo pod may mag niluto-luto guys, sarang kahumot init ang trapo gusto na iblihan
Aray ko. Una nato latik gamay. Gabing kainit. Kung ko naglatik guys gamay. Nabing lamiha. Pag pinawisan. Yan na guys. Na-mix na. Yan na guys. Luto na gatang biko. Yan na guys. Luto na gatang biko guys. Nahuman na gajig mix. Kaon na. Kasi gusto mo kaon dia, hukad lang. Doon na dari. Kasi gusto mo kaon. Katilaw na ni nga ang biko. Nga binuhol. Mo ni bikong binuhol. Binikuhan ni Nanay Lita. Yan na guys, suman na. Luto na guys, gatang biko. Hi guys, naluto ra gid ang biko. Ya darag deket guys ang gihukad, ang gibutang aglatik. Mga unta. Ari ta dari sa gawas, kim katong-atong ta dari ni Papa Junjun diaga. Anda mo siya sa tricycle, ay diyan man ang namas siya giajo na. Kaunta guys. Kalamis biko. Imagine yung paborito deket. Kaya marama kong naog deket. Hindi naman ako biko si mama. Pamaho magligo. Dali pa, kan ka pa? Kan ka? Kanta guys. Siya naikag diha. Sorry sa naikag.